Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Naigsuon sa kaning driver ni aning Senior Benedicto Benavides. Barsido, ayaw na intawon ako upang hinumdumi niya na. Nadala yun ako kaniadto sa mga kabuang ni Minard Benavides. Tuod ay dili padugay nga mitaliwan si Manong Vitaliano, dili ba? Oo, tinuod ka na. Ang makaluluoy in taon kayo nga Manong Italiano. Og iyang igsuon katong gitripan ninyong batan-on kaniadto. 20 katuig kapinal na kalabay na si Angel Hermenegildo. Gusto na lagi sa pagsige mo pahinumdum ni anak kanako, Barsido. Gilabas ko lang ang kagahapon. Ambot og diin ka sa maong kasayuran. Nga unta, sekreto man kayo kanto nga kami lang si Minard Benavides mo'y nasayod. Father Flavi, managsama ka mo si Minard Benavides nga malingaw gyud kaayo nga makigduwa o makigsangkigon isasama ka ninyong lalaki. Kani atura kanto, apan dili na ko ingon ni anak karon. Okay, balin tawag laing topic. Sige, adayon Barsino. Bawahan ko ikaw. Ayaw ni gyud pangilabot may tungod sa Tierra del Sur. Oh, Alang lamang kanako og sa akong mga disipulos ang misteryosong dapit sa yuta sa adlaw, Father Flavi, kung Padre Ferde, ang Tierra del Sur. Barsino. Tinaw, klaro, tataw sa imong pandungog ang akong gibaod kanimo. Ug usay buhaton mo, oras ka supakon ako ang imuhang gibaon karon. Usaon ko nimo, ha, Barsino? Tingali o dili nimo magustuhan ang buhaton ko kanimo, Father Flavi. Usa. Nagkaduol na ang katumangan, duol na kayo ang tanan, Father Flavi. Demonyo kagihapon nga nagalagad sa Diyos, sa Kristiyanos nga si Jesucristo. Sungayan ka, busa kami ang among Diyos, na si Satanod di Luciferus Olfatus. Mao gayod, siya gayod ang muhari ni kalibutan na kalibutan nga gigamahana sa dautan. Diyos ko itaon. Padalip di ang imong katawhan. Imong gahom o kawabot o naging unta, mao ang maghari sa kalibutan ug dili ang iya sa kadautan. Gipadayag na ang daghan ng mga sinyalis alang sa umaabot ng kalaglagan sa katawhan, ang katapusan sa kalibutan. Unya bag-ohon kini ug ihan ay ang tanan nasikad sa balaang mga plano sa matuod ni Dios. Ang nailana na si Satanas. Gugma sa Diyos paghapon maoy mo patigbabaw. Pagkalaki ninyo na mituo sa mga pagpanudlo sa mga prailing Espanyol. Biblia na ang nagpadayag sa kamatuoran, Parsino. Biblia na ang mitubag sa mga pangutana nga kanhilisod pa kayong tubagon. Dili na ko mahimong magdugay, Father Flavi, kun Padre Ferde Martiniano. Apan timan iog hinumdumi kanunay ang gibaod ko kanimo. Krisha. Dili bihag ang pag-iisip nila nako. Kung dili, bisita. Unsa? Giatiman ko nila, Krisha. Og, wa ko nila pasipad eh. Kinsa sila? Mga satanista. Mga satanista sila, Dong Jumari. Oh, Maki. Do,
Daan pa yun lagi ko. Sila yun lagi. Maki, gibaoran ko nga dili gid mo taak sa misteryosong dapit nga yuta sa adlaw. Kun Tierra del Sur. Unsa? Gilugan na karon sa pundok sa mga kulto ang maong dapit. Aron usa kanila ang manag-iya niini. Ang pangutana di, ha? Kung makasud, bakaw niya sila ng dapita. Maki, Ingon pa ni Padre Ferdi, maglisod sa pagsud sa Tierra del Sol ang mga dili pinili o sirado pa yun ang hunahuna o kasing-kasing sa mga pagtulunan sa balaang Diyos. buot yun nilang ang kunon ang maong paraiso sa yuta. Ang Tierra del Sur. Ayaw yun pag-surrender dong Jumari. Ayaw yun. Gusto ka, Maki? Di gid tinuod ko ang nga magpadaog sa mga nagsimba kang Satanas. Bitaw, maoyod. Salamat sa mong tambag, Maki. Aksyon ka man gud og takili dungoy. Ayaw ni anak dasig lang. Ayaw paluya-luya. Oh, Maki. Matirang matibay dong Jumari. Matirang matibay. Oh, matirang matibay, Maki. Matirang matibay. Nalipay yung taon kaayo si Miss Krisha, ma. Nga nauli si Jo Marie nga way tatsa. Mao ba? Aw, swerte pa siya. Kay wa siya patya. Wa siya patya sa mga antagonista ng widagit niya. Epektibo gud ang hugot kayo pag-ampo sa Ginoo mamatar sila. Ug mao ka na ang gihimo ni Miss Krisha. Dili ko mulalis ni Wona Bahina. Naibaw ka naman tingalig kinsa og unsa mi Brina. Mamatar sila. Si Satanas, mo ang the great ruler of the world. Kana, wangwa yun masabti sa kinabag-an. Husto na niya na, ma. Di ko ganang maminaw. Swerte ka. Kay bisag buhi ka pa. Apan ang imong kalag naglawig na nga tos kalawasan. Oh, Sige na, dini ka na Brina. Kay may ati manon pa ko sa silong sa karaang bahay sa mga Benavides. padayon lang mamatar sila. Sa sunod ko nagkita ta, pagsulti ta Brina, ayaw isalak ang Diyos, og ayaw ko padunggato a kadapi kay ang among gisimba, maong matuod og markado ka ng daan sa kaluwasan. Timan ina. Himo akong instrumento, Diyos ko. Aron may milagro pang mahitabo sa kinabuhi sa akong inahan. Nga nag-alagad karon sa kaaway mong si Lucifer. Kana, kung mahikayon pa alang kaniya. Marcelo, kilingla mo ako. Wa ka mo adto sa karaang sementeryo. Naibaw ko nga wa kasabdig to, Minard. Simberkwensa. Ginumluman mo pag-ayo ang babae nga nakapahimo kanimong mas buang pa kaysa naandan mong pagkaikaw. Kung dito pa ko, nabudol sa untay ko nimo. Kay wa ka man dito. Dito ang imong tao. Nagpaabot. Kay maoy imong mandok. Wa ako'y gisugo, Marcelo. Bakakon. Bisag unsaon bakakon kagyud Minard Benavides. Apan kahimutan sa atong giila o gisimba nga Diyos. Ang tao nga bagakon. Simberkwensa, sama ka nimo. Usasab ako ka supremo sa among kulto. Ayaw ako og kamino si Marcelo. Mayong masayod ka. Nga ang imong kabakakon. Wa gayud kaymot isa tong agawon. Ang manulunda nga sungayan. Ang among kapatiran sa espiritual, maong matuod nga iya salbing gamahanan. Ug ako, mao ang opisyal ug legit
nga Supreme Master. Makapahimuot ka. Higala kong Maynard Benavides. Ayaw kong sampita o higala. Kay dugay ng patay ang atong paraghigala, Barsero. Tuod ay nanakaroon sa karaang bahay sa mga Benavides ang imong ni Kuyo. Ha? Tinood ka ba, Barsero? Gipapauli na nimo si Iho Jomari. Kauban na mo siya ni Sofronio nga nibiyahe gikan diha sa syudad paingon din sa lungsod sa La Tierra. Kun mao. Kagidairon diha sa La Tierra. Gipamong ko na kana. Ayaw na ko pabalik-balik ka pa og sulti. Nalipay ako. Dining gibalita mo karon ka na ko, Barsero. Apan, ayaw na pabuta. Nga pasalamatan ko ikaw. Nakaila na kayo ko nimo. Wa kay batasan. Higalang Maynard Benavides. Hello! Sinvergüenza! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!